gugma sa kabos Oyama. Tingali mahimulog mo nga naman kini si Mayor Silva, nga naman nga doon man ang iyang kasing-kasing ngadto sa kabos Oyama. Simple nga akong tumangya kaninyo, diha ko nagikan sa tumang kalisod nga kinabuhi. Dapores among dapor na pamilya. Maunang sakitan ko kung makita kong usa ka kabos na bisag magkaon dili niya madiritso ang 3 times a day o tulo ka bisis na pagkaon sa usa ka adlaw sa regular nila nga budget sa ilang panginabuhi. Aron matabangan ang mga kabus nga katawhan. Kini usa sa kalipay nga gibati sa katawhan, dili lamang kay kini lang sila ang nakadawat kun dili daghan na nga mga barangay ang nakadawat sa tag 5,000 ka pesos alang sa panginabuhian o pinaagi usab sa programa sa Mayor Livelihood Program, daghan na kini nga mga katawhan nga iyang natabangan. Gikan sa Malipayon News Center alang sa DXDB Balita, Lia Madrina Inot ang inyong kabandilyo.